Hugot ang pagmonitor sa Municipal Health Office sa Jose Abad Santos sa Davao Occidental sa mga barangay taliwala sa hulga sa MPOX. Ano yung report ni John D. Esteban? Walay pulisiya nga mandatory ang pagsulob og face mask sa Jose Abad Santos, Davao Occidental, taliwala sa MPOX cases nga natala sa kasikbit nga mga lugar. Apan ang ubang mga residente gasuot na niini. Ang ubang empleyado sab sa munisipyo nagsuot og face mask ug kanunay sab ang paggamit og alkohol. Hugot matod pa ang monitoring sa Municipal Health Office sa mga barangay aron maaksyonan dayon. Ang local government unit of Jose Abad Santos together with the rural health unit nag-close monitor sa mga barangays kung naabay cases sa MPOX. So far, as of now, wala pa cases ang Jose Abad Santos. Ang kasikbit nga probinsya sa Davao del Sur, daan nang nagpatuman og mandatory nga pagsuot og face mask sa pampublikong lugar. Hinuon daan nang gipasabot sa Davao City Health Office nga dili garantiya ang face mask sa paglikay sa MPOX. Sumala ni Dr. Sofia Zafra, ang Emerging and Re-Emerging Infectious Disease Medical Coordinator sa Davao City Health Office. Dili pareho ang pagtakod sa MPOX itandi sa COVID. Kay mapasa ang MPOX pinaagi sa direktang kontak sa lawas o close skin-to-skin contact, sama sa paghalok, paggakos o pakighilawas. Pero kay flu season man daw, makatapang daw gihapon ang face mask nga mapugnan ang pagkailap sa flu illness. Sa Davao Region, anaa sa 10 ka kaso sa MPOX ang natala base sa mga gianunsyo sa mga LGU. 3 sa Davao de Oro, 1 sa Magsaysay, Davao del Sur, samtang 1 sa Davao City. Kanunay pahimangno sa tanan nga batasanon ang pagsunod sa health protocol sama sa kanunay paghugas ug kamot. John D. Esteban, 1 Mindanao.